Real talk ta. Real talk ta. Paminawa ka diyo. Lahi na gyud kayo ang dagan sa panahon. Sa una kong naay lalaki nga tinuod ang pagbate. Mamisita gyud sa balayuban pag yud ang pagpangadye. Mangayo pa o permiso sa ginikanan. Magdala og tinapay, usahay prutas nga dala-dala. Bisan uwaw mo tindog sa atubangan, aron ipakita nga seryoso ang tuyo ug gugma. Sa una respeto maoy una nilang gipakita. Dili kay puro chat-chat ug emoji sa messenger ra. Mangita gyud ug baakil aron makaila ang pamilya. Kayang tinuod nga gugma dili man nagtago sa kilid-kilid ra. Real talk ta. Unsa naman karon ngano ngang uban murag na usab na ang panahon. Sa una mamisita bisan wala pa'y relasyon. Karon uban mo aktora kung naanay komplikasyon. Responsibilidad nga giatubang. Dito pa mahinumduman ang pultahan sa panimalay. Dili tanan ha pero daghan na ang nakaingon. Nga lahira gyud ang estilo sa karon ug sa kagahapon. Oh, karon kasagaran online ra ang panag-ila. Paspas ang I love you pero kulang sa aksyon o buhat nila. Kung makita tago-tagoon pa usahay, murag hadlok makaila ang ginikanan sa ilang kinabuhi nga tinuod gyud di ang uban puro saad nga matamis paminawon. Pero kung panahon na sa panubag mawala dayon. Bilin ng babae nga puno sa mangutana. Asaman tong mga pulong nga pirmi niyang gisulti sa una. Dili ni paghusga sa tanan nga lalaki karon. Kay naagi hapon mga matinod anon nga adunay maayong tumong. Nga panpahinumdom lang ni sa tanang batan-on. Nga ang gugma adunay respeto ug hustong direksyon. Ang pag-ato sa balay dili sukod sa tanan, pero dako kini nga timaan sa seryoso nga katuyoan. Kay kung tinuod ang pagbati nga gisulot sa kasing-kasing, dili mahadlok mo ila ug mutubag sa responsibilidad nga angay buhaton. Real talk ta. Paminawa kining awita aron mahinom
sa panahon.